Duha ka butang nganong kinahanglan nato magpaubos. Una, tungod kay gikasilagan sa Dios ang mga taong garboso. Panultihon 16:5 nag-ingon, gikasilagan sa Ginoo ang garboso, ang maong tawo silutan gayud. Ikaduha, kinahanglan nato magpaubos kung gusto ta makasulod sa gingharian sa Dios. Mateo kapitulo 5 bersikulo 3 nag-ingon, Blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdom of heaven. Psalms 149 verse 4 says, For the Lord takes pleasure in His people. He will beautify the humble with salvation. So church, asa man ka karon igsuon, palihog giawhag ko ikaw nga ipaubos ang imong kaugalingon. Paubos sa Dios mga igsuon mintras aduna pa kay panahon. Hinumdumi nga mubo ra kayo ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Ecclesiastes 6:12 nag-ingon na mubo ra kayo ang kinabuhi, mahanaw lang kining dayon sama sa anino. Ug gani mga igsuon hibalui nga daghag namatay karon sa ilang garbo, daghag namatay karon mga igsuon, daghag mga tao nga namatay karon mga igsuon nga wala kaila sa Dios. Daghag mga tao nga namatay nga nagdumili mga igsuon sa pagsunod sa tungbuhi na Dios. Nagdumili sila sa pagsunod sa labing gamhanan ug buhi na Dios ug gani nagpatuyang sila sa pagpakasala dinhi sa kalibutan. Apan ikaw karon igsuon, sultian te ka, aduna pa kay panahon igsuon, aduna pa kay paglaom. Nagtuo kog dako nga namulong ang Dios sa imong kasing-kasing karon, namulong ang Dios directly diha sa imuha mga igsuon, diha sa imuha igsuon, palihog paubos sa imong kaugalingon. Hibaluing nga adunay paglaom kay Hesukristo. Siya ang bugtong anak sa Dios, siya ang bugtong dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Siya ang bugtong anak sa Dios nga gipadala dinhi sa amahan aron sa pagluwas kanato. Gani mga igsuon, nag-ingon siya mga igsuon nga kinsa katong mutuog mosalig kaniya makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Ug gani si Jesus Christ mismo igsuon nga Dios, nagpaubos siya sa iyang kaugalingon. Atong basahon ang Filipos kapitulo 2 bersikulo 6 hangtod 11 mga igsuon. Nag-ingon din hina, bisan siya Dios, wala siya mamugos nga magpabiling tupong sa Dios. Hinuon sa iyang kaugalingong kabubuton, gibiyaan niya kining iyang katungod ug nahimong usa ka ulipon. Natawo siya sama sa kasagarang tawo, nagpaubos siya ug nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon, bisan sa iyang kamatayon sa krus. Tungod niini, gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan, ug gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanangalan. Busa mangluhod ang tanang binuhat nga tuwa sa langit, sa ibabaw sa yuta ug sa ilalom sa yuta, sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus, ug ang tanang magsangyaw nga sa Hesukristo, ug ang tanan magsangyaw nga sa Hesukristo maong Ginoo, alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Dalay ko na atong buhit na Dios. Praise God. Subliun ko mga igsuon, ayaw sayangi ang panahon, paubos sa Dios mga igsuon, hinulsuli ang imong mga sala mga igsuon, paubos sa Ginoo sa aduna pa kay panahon. Once again, paubos sa imong kaugalingon mga igsuon. Be humble. Dahan salamat.